Nganong hilo magkain ni silang nag-yes vote, ha? Ang nagnohag, ako lang i-mention kanina, ang nag-yes vote, nganong hilo magkaayo? Nganong wamang yun sila mo pagawa sa ilang, mo speaker nga, yes, gina among vote. Ano man eh? Ay, duda ko ninyo na, ang una yun, Ria Gulyas, kay pertin pa ka na, pertin tambukan, pondo nagkuha gikas. Gobyerno. Labaw ng tambok si Peter Calderon, apil na gani ang iyang pinanggang mayor nga si Idang dito sa Malaboyok. Dang, may buntag. Mawad at respeto ano mga banggiitang tulisan sa gobyerno. Ha? Di arabay konstituente ni Idang, matod pa niya. Abogado na ang hari sa Senado. Matod pa sa asindero nga si John Sumili. Tinoon na mo. Waangay na ito sa nuway. Nabulaga in taon. Tatol kaya gisawag kontak ang linya ni Senador Bato de la Rosa. Ba't di yun makontak kaganihara. O niya, kato na lang atong ipapangita ang katong mga nakapaldo karong mga panahon na, por pinaluya. Pero ako balikan ha, katong mga dagko kayo. Si Ahong, wa po siya mo explicar kanong yes po siya, wa pa hilom po kayo. Nga naman, kay pastilang iya may bibiko o imbestigaron o magno siya. Wala siya, antik-antikon nga, may bibiko. Ha, si Cindy Lauper. Oh, yeah. Ang Diyok Prasko, anong hilom man kayo, Deputy Speaker man eh. Anong, ingon-ingon man to siya nga, ako yung kuha ang sentimento, gipangayo ang sentimento sa katawhan. Ngilngigam ho, dagtabi sanggaw eh. Akong gipangayo ang sentimento sa katawhan, pero inag-abot sa pondo, di gyud tamo bahinan. Ay. Oh ba? Maapo dito sa Alexito to, lang magipakita man to radio station dito sa Bohol, nga overwhelming yung kuno ang kagustuhan sa iyang distrito nga bubutar og no. Pagkadungog tingaling may krama, way siguro ni singgit gito og Uyawa! Pawa! Uyawa! Pawa! Taga Tercero Distrito Bohol, apel ang Lubok. Mel, apel pang Luway. Dili na. Apel pa sa Tercero Distrito. Ngay taga dito ba taga 3rd District ni Romel. Ramel. Laos na ito, Kidulman sa Ando. Sa Alicia, 2nd District na. Second na, Alicia. Toyok. Ngatos Ubay, 2nd District, Kambanban niya. Nagsabot niya sa 2nd o 3rd. No, kita. Only tulo naman yung kadistrito ang Bohol, wapon sila anay party list nilang congressman si Artem. Mori nag-yes. Ang usa nag-no-pod sa tulo ka distrito sa Bohol, tulo ka kongresista, nag-no si ang first termer nga kongresistang si Babayap. Ano siya, Baba gano'n nga andong o ilong? Karon ang nakapaldo ato panikabota mga kontak tani nakapaldo may kay murag nindot kay di apay usay haska kada kong salawayon kanis Tito Soto balik-balik na Senado pero niguwa ang iyang kahanggaw gyud kagahapon amo tungod sa pagkaunsang iya man gimanduan tos General Samonte katong hipi sa Office of the Senate Sergeant at Arms or USAA nga pasudlon to taga NBI nga institusyon man itaw na niyo kanong nakasuod man tos teritoryo Senado. Matod pa ni karon bagong Senate President Alan Pitike Cayetano. Pitike ito iyang kampanya Pitike. Usama na ng 28. Kung wag yun hatagig pagtugot sa Senate President ang mga taga NBI nga makasuod pinaagi sa iyang mando ngadto sa mga gwardya sa silong di gyud to mugtaw tos bato. Lalimang kapagikutasan og mayang senador pag ginukod sa mga taga-NBI, hasta ang senador pag-abot ng plenaryo pitikisuga. Nagkakain na ingon nga lang, wamang ka magdaagbato na ang senador. Aron luklukon to kung taga-NBI. Kalibugtan mo, nagkasamad-samad in taon ang senador. Pero, una, ang nahitabo nila, tungkol kay, wamang yun nila magkuha si Senador Bato, dito Australianes, ambot ang naunsan ng Australianes nga, sibilyan man punta, pareha naman tanan nato. Ngano ni kalit sa tungha dito. Iyang rason kay matod pa, di ani kuyo ko sa NBI aron ipakita nimo ang warrant of arrest gikan sa ICC. Ayay wa man murang gaon mo talab ni Cayetano. Loko na. Wa mo talab ni Cayetano in taon. Ang gusto ni kuan ni
Senador Antonio Trillanes ni Paul mo na nakapait. Nakaron, unsa may nahitabo, nagubot nila mga hantod kagabi ipatay. Nag-abot din mga supporters ni Digong. Hasta tong nagtatay niya katong mga kinugos sa bunyag, mga nagtatay mo to. Mga supporters ni Bato, supporters ni Senador Bongo. Unya, ni-appeal gani ang supporters ni Pastor Apollo Kibuloy. Matangil ngigaw eh. Lima kag dito ang kang Pastor Apollo Kibuloy. Paldoy, matay. Mao ba? Libuan ko nito kagabi. Ignoran ko kuno ha kay ko nito. Ya, libuan ko nito kagabi baton pa sa mga media outlet dito sa Manila nga nag-cover. Hangtod pa sa mga alas 10 gabi, dayong alas 10 gabi usa pa gibuhian o giablihan kay human ang mandok ni bagong Senate President Cayetano nga i-lockdown usa ang Senado aron way makagawas ni abot ang mga kapulisan nga sakop sa Manila Police District hinungdan nga na minus ang tensyon dito Senado o niya gibuhian to mga natanggo nga mga sakinan unang nilugsot ang gipapa nga Senate President nga si Tito Soto. Si Sir Dimla Francisco Jr. matod pa na watching live from Camaro, Mandawi City. Palayo kong shout out sa iyang pinanggang kapikas nga si Ma'am Guadalupe Francisco o niya og ang iyang ambungan nga apo nga si Javier Otom Tagiga. Morning ninyo ma'am ha. Ikan sa nagpangga ni mong kapikas nga si Sir Dimla Francisco Jr. Cannot be rich and ano ha? Mayay. Sige lang, commercial. Katotoo lang commercial. Sige na sa commercial na. Ay, sige na. Kuya na totoo. Ganahan pagkay ko. Ganun man yun. Una, ganun gitugtan man to. Because, tingali, kantos Senador Soto, senador na lang sa ordinaryo. Nato'y hunghong gikan po sa numero 1 Tambalorso na yun. Ako na ba nag-preside? Pasula ng NBI kung nas ba to? Isugot mo ka na, ayan, pag-abot ni Bato kay nag-ilis, mag-leadership, nawa ng gahom ni Tito Soto, ngadtos mga gwardya silong sa Senado. Ang nahitabo, ginukdanay naghindoy noon, pero wagin sila kadakop ni Senador Bato. Kay dili to ang ngayon, ngay para kaduna, matod pa, doon na ako na nakatambay ng aeroplano, sama atong kang kanhi Presidente Digong, nga doon na aeroplano nga standby, nga ikarga na yon ang Senador padong dito sa dahig, sa Netherlands, kang Nicolas Torres man to. Kang Nicolas Torres man to. Karon kang nartatis na po, pero di man kani agresibo sa nartatis. Ang agresibo kayo, si Trillanes. Di pangutanan ni may diin po si Bato. Nga dugay man kaayo siya nagpakita. Naon sa man po na siya, nitago itaw siya sa ilang Bato may. Ingon siya. Exactly. Una mo yung kabuhan, gapon. Kay Nobyembre 11, wa na siya musuot. Pag-resume sa ilang sesyon na atong Nobyembre 11, wa na siya pakita. Kaya doon na naman ito yung ni Bunjing Rimulya nga, kuhaan ka na na ang nasiwaran to pares. Scared na rin Bato, kaya dagham sa kaining intelligence people nga nakapalibot niya. Unya, kagapon pizza 11 po sa Mayo, usa pag yun itong nga si Senador Bato. Mao ba? Dahil sa kaisang makita ang tungod kay nagtago po sa ilawom sa Bato. Kaya ako lang, kani ang imbestigahon ginunta og una. Karon nga murag wa na kusog, ambot lang. Ang sunod tuig nga budget kay submisyon naman sa budget karong 20 karong tuiga para sa 2027 submisyon sa budget. Unsa kay may tabo sa mga budget nga i-propose sa Malacañang karon nga minority na ang mga sakop ni Bangag diha sa Senado. Mo ni pangutanang nagtangag og dakong gante. Magsilbi pa baka sila. Ang pait ani kon piit-piito na pod ang Malacañang unya basangit na pod sa investigasyon unya ni Bunjing Rimulya kay labi na silang Jervelo Estro, imbestigahon naman. Kadawat mo kung nung pinalita. Apel na si Edwin Garciula, Tambalosos, Martin Romualdez. Karoon ko nung buwan na ipaila niya kasong plunder. Huwag man lagi kapunor. O niya, Peter Calderon, wag pagyapon. Mao ba? Maria Gulias, wag pagyapon, imbestigahan. Balik-balik lang itong ICC na dissolve na lang, wag yapon imbestigahan.
Atong not ICC, ICI, I'm sorry. Independent Commission for Infrastructure. Awa to hinungdan kay kambangag man sa to. Ay, kaya ang ombudsman doon, si Kuana, Bonjing Rimulya na. Ay, usay, si Sir Ludwig Umiga, matod pa niya, second demotion ko sa ingon nimo nga, wag labot si Trilling sa Senado. He has been a private person years back. Yeah, pareha rin nato, boss. O niya, pareha rin yun lagi, pareha rin yun nato. Therefore, he has no authority and no business by far within the Senate premises. Ako lang biyo. Tinod na yung, nga kipasuod ito, di man ka basta-basta. Sos, ako kapila may kalsod kami, Edmond. So, mami dito, namin toyo dito, kaniya to, pa niya sila senador during the time of Pinoy, matingon to, namin paaprubahan, pangutanan, ako ibigo dito nga kuan. Kang kuko, panahon pa ni Tatay Nini Pimentel. Kami sa igan pa sumalang at to, me. Panting istrikto ha, pero patagiro yan, o mas naka-NBI, gipabugto, pag yung bato. Sakto na gihingo ni Boss Ludwig Umig. So, I'm saying, civilian, hagbay pa na na civilian. 2013 sana re-elected. 2019 civilian na ni. Karon sud-sud mo tayo. Natugtan po. Ang una yung ma-blame ani, ang kanig yung katog yun si Tito Soto. Kano kitugtan man ang institution man to, di man basta-basta. Katong NBI sakop to sa Executive Department. Department of Justice ang NBI mo, hari-hari nila. Ngano gipasuod mo sa to? Tungod kay ang Office of the Sergeant at Arms or OSAA, Senate Sergeant at Arms, gimanduan, posibleng gimanduan gyud ni Tito Soto nga sudla na aron buktaon sa bato. Bato kay wa po siya kadag bato ni dukdok to silang oh. Nagkabati ha.